ug daw ang usa ka panimalay human na sunog nga nahitabo sa nakalabay nga Sabado, pitsa 11 ning bulan sa Abril sa may mga alas 9 ang takna sa gabi sa Procdos, Barangay Banyadero. Ang maong panimalay ang hinimo sa light materials o posibleng hinungdan ang kuryente tungod kay daghang ilaga sa ibabaw nga bahin sa maong panimalay. Damay usab ang silingan niini nga panimalay hinuon partially damaged ra ang maong balay. Ang maong hitabo may mitala sa ikaunom nga sunog ning dakbayan sa Osamis karong tuiga 2026 ug ang maong panimalay ang gipanag-iya ni Rogelyn Ricla. Ang among nakitang kuan yun is kuan namang utoy presensya sa kuan daghang ilaga sa ilahang magdagandagan sa ilang sulod sa Manila sa ilang kisame dayon isa gyud na ang posibilidad nga ang ilaga manggod mukit-kit yun sa kung sa iyang mga makit-kit nga naa diya sa palibot nga iyang makitaan. So kasagaran gyud sa mga kuan gyud mga tabok nga once nga makit-kit ang wire sa ilaga mo na makakos og kuan manggod. Once nga putol na siya makakos na siya arcing dayon mahilis tong init maguna ang kuryente nga dagan mahilis tong yang insulator. So nay posibilidad ug unsay duol niya ato nga pwede niyan sunugon. Sa unom kasunog sa 2026 nga natala sa Bureau Fire Protection ning dakbayan ug basis sa ilang gihimong investigasyon, migawas nga ang hinungdan pulos electrical wiring nga napasagdan lang sa tag-iya sa panimalay. Usa na niini ang kinitkitan sa ilaga. Kini mo'y pamahayag ni Fire Officer to Pangstrel Tapa, OIC Intelligence and Investigation Unit sa Bureau of Fire Protection. Mga electrical gyud kasagaran hinungdan. Ang samong na respondihan is kuan siya kanang tungod sa kakaraan sa balay dayon ay presensya sa ilaga. Namang gyud posibilidad nga kutkuto na dayon dili bitaw nato siya pansinon tungod kay di nato siya makita kay naman si babaw sa kisame. So, wata kabalo nga sa kadugayang ginamit nato sa linya sa kuryente nagpaga na ditong babaw sa kadugayan nato nga wata kabalo nga nasunog na siya. Si Fire Officer to Pangstrel Tapa. Busa nanawagan si Tapa sa mga tag-iya sa balay ilabi na kung karaan na kini nga ilang check-upon ang linya sa kuryente kay usanay sa hinungdan sa sunog kun mapasagdan. Alang sa DXDD Radio Campana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ka-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Danag, Sarakbayan.